Hello guys, mag road trip na sad ta karon. Mag road trip ta from CDO downtown padulong sa Barangay Indahag dito sa Taguanao dapita. Tara, ubani ko ninyo. Let's go. Nadre sa left, one oasis. Alright, ato tayo street lagi. Street let's try. Trip ta balik karon guys kay nadagan akong sakyanan. Actually alisdanan pagyapon ng clutch ani. So mangita sa akong budget para alisdan gyud ang iyang entire clutch. So for now makadagan man inon siya. Pero extra careful lang ta. Right dito agi sa Hayes Street. Straight to straight. By the way, shout out ko sa mga vloggers katong nag-celebrate sa first anniversary Vloggers Appreciation Day last November 11. Nako ato. Pero nisayo kog uli kay napay mga importante nga pangbuhaton. So shout out ko sa tanan. Salamat sa inyo. Alright, let's proceed. GT.
By the way, kanading mga address nga akong ginabutang sa ubos akong video is nag-base day ko ana sa Google Maps. So nakita ra man na dito. So maura po daw ang ibutang diha. Diya sa ubos. 31st Street ini. Right direta, right turn ta. Right turn ta, right turn. Tapos left turn na sad.
Buena Oro, Macasandig. Alright, nata sa Buena Oro. Diversion Road padulong sa Taguanao, Barangay Indahag. Taon-taon po daw wala naka road trip diri sa Cagayan de Oro. Time check, it's 12 noon. Grabe kainit ko rin sa Cagayan de Oro City.
ni. Ay siya kamulo sila gimog kanal. Pero sa gilid.